Gay. Mana sa nali magtrabaho guys. O sige, bukot ano yung habol. Wala sa gitugnaw. Mura gid na yung habit, sige bukot na yung habol. Lang, kaya nga, trabaho ka, sige magpahiyam diha. Magag... Sa... Okay, sige magpahiyam, mara magag... Sa may mga nakita, das... At bang? Ano ka? Ay, namuod lang ko na ko na dumduman ba. Ano sa day? Kuan man ba? Kalumdum ko ba? Sa una, na ko na dunggan ba? Kanang mga amiga mo. Naghigala ba? Naghigala. Nga, ang isa mo lagi, comfort niya ang iyang friend ba? Oh. Anang isa. Ako dahil may problema ang isa ka amiga. Himuot ko ba? Pero naluoy po ko. Pero himuot lang po ko ba? Namang kahimutan lang sa maminaw. Pero siyempre, naluoy po ta kayo. Anak man ang isa ka amiga nga. Anak siya nga. Abinay mo, ako dyan ko kay problema ka ron. Anang isa nga naman. Kuan lagi. Wala na akong bana. Wala na akong bana. Namatay na si parini mo mare. Ni anak to. Amiga na nga isa. Di. Ya, sige siya hilak, sige siya bakho ba. Siyempre, maluit ta pero naman gudpuy butang na makakatawa. Naka-imagine lang ko ba. Okay, someday. Nakadumdum ang gyud ko. Ningan ba ang amiga nga. Mao ba mare? Mao di nga grabe nimo ka magulaanan. Grabe nimo hilak da mare. Kaloy po din mo mare. Wala na dai si pare mare. Anak din ang ikot. Lagi mare. Sakit kayo mare. Sakit kayo. Wala ko gidaho mare. Anak din yang amigo. Mare. Confidence mare. Confidence mare. Ano confidence? Confidence kayo mare ha. Ano confidence man? Kilaluwi ka ba makatap? Iabot pasabot ka ng condolence ba? Confidence mare. Condolence na ito, yung confidence. Kinagiyara siya, nadungog-dungog ba? Kaya siguro niya na, klaro, unsa na condolence. Iyang pagtuo, confidence niya. Grabe din nila kay Duha. Ako namin, no, katawan ng dugo, pero siyempre, di ka makatawa kay kuan pero na, karon lang ko nakadumdum ba. Ana din itong namatyan niya nga, ang amiga nga namatyan niya. Labat kaya akong ulo, Mari, naglibog ko unsay buhaton. Kasi nga naman, Mari, ang pamilya manggod ni Parini mo, Mari, ang pamilya sa kumbana. Gusto nila i-marinate si Pari. Saan marinate? Marag isda yung marinate. Ana din siya nga. Kaya yun sa'yo marinate. Ana din itong isa kami ka nga. Ha? Marin siya. Oh, di ko gusto i-marinate akong bana, Mari. Kung gusto niyo kong ilubong og sakto, kay para na ako'y daw-dawon. Sa'yo marinate? Ana, Yan ang marinate. krimit ba? Krimit. Krimit day. Yan. Karang dugdug rason niya. O siya kay kakuan sa word. Ang yan, ba't pasabot ka ng krimit niya? Marinate yan kan. Ingon pa na yung amiga ko. No, ayaw gid pagsubot, Mari. Ay, na-i-marinate si Pare. Ayaw gid, Mari. Para ma-stuck na sa inyong balay. Stuck sa balay mo. Mara magkarni. Isa sa refrigerator. Mahaya pa ba? Ihaya na na. Mura to. Buot lang ko nagkuhan ba? Nakadumdum ba sa kong napanay? Marinate mo magkarni. Stuck sa balay. Katawanan ba? Pero loy ba?